pagsunod-sunod siguro sa mga tinun-an ni Jesus o kadto sigurong mga marites nga nagkuyog-kuyog wala makaagwanta nakapangutana gayon, Sir, jutay rabay maluwas. And I think mao manggayod ka na pinaka-connecting theme sa mga pagbasa sa mga ebanghelyo, sukad pa sa mga pipila na kasimana nga milabay. And it is about the kingdom of God. And being able to enter into the kingdom of God means salvation, kaluwasan. O sa mga tuno, sa mga pagpahimangno ni Jesus, murag nag-worry siguro gayud sila. Kay dili man siguro di ay garantiya nga enough na ang magsunod-sunod kang Jesus. Nga it guarantees their salvation. Kay nakapangutana manggayud siya, jutay rabay di ay maluwas. Wala mutubag si Jesus oo o dili. Ang iyang tubag lain na pud nga pasumbingay. Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod. So another pasumbingay o narrow door sulod aniya ng gingharian. Niya nga ito rabang tendency, gusto tag hayahay, gusto tag comfort, gusto ta o kanang walay daghang samok. Here comes Jesus offering salvation through a narrow door. Through a narrow door. So sa ako nang nagiingon, ang gingharian nahimo ng murag connecting nga mga tema sa mga pagbasa na kung atong mahinumduman nga siya nagkanayon nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka liso sa mustasa nga magsugod sa gamay nga mukaylap kini mudako. Ang usa sa mga nindot nga sambingay mao nga sama sa usa ka tawo nga nangita o bahandi o iyaha kining nakalutan nga bahandi. The kingdom is like a treasure nga nakalutan sa usa ka tawo. But what he did, imbis kay kuhaon ang bahandi, which is the human tendency, nga kuhaon kay mao na kini, ako na kini nga gingharian, iya kining gilubong pagbalik. Mipauli sa ila. Gibaligya ang tanan niyang kabtangan. Ug mibalik ug gipalit ang tibuok lugar diin atoa ang bahandi. So that is a very strong image of what it is unsa man di ay kining gingharian sa Dios. Nga adunay movement from the previous life to a new life. And instead of owning kingdom, kaiyahang paliton, ug iyahang angkunon for himself, he bought the whole property and stayed there. From the previous life to a new life, living a new way of life. Living a new way of life. It's the same with finding a precious stone, a pearl. Gibilin una niya, mipauli, gibaligya ang tanan, o mibalik o gipalit ang maong precious stone.
o gym. Naghisgot usab kini og mahitungod sa pagsabod sa atong para sambingay sa mag-uuma nga nagsabod ug mga liso nga may uban nabutang didto sa dili maayo nga yuta, ang uban nabutang didto sa maayo nga yuta. Nga it's about how people receive the Word of God, and to those with beautiful, good soil, the Word bloomed into a big tree and bear countless fruits. Pero doon na usa ka batan-on nga nagmiduol kaniya, Sir, unsaon ko man nga makaangkon sa kinabuhing dayon. What must I do to gain eternal life? Tubag ni Jesus, do the commandments, obey the commandments. I did it all, Sir. Ako nagibuhat tanan. Mingon si Jesus, then, go back, go home, sell everything you have, and give the proceeds to the poor, and come back to me. Nasubo ang batanon, kay daghan siya kaptanan, ug milakaw nga nagmasulukon. So kung tanaw nimo, it becomes narrower and narrower, more difficult. Mingon siya, pagkalisod sa mga dato, pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagong kaysa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. That is very strong words of Jesus presenting the kingdom. Presenting the kingdom. Apan dunay mga higayon nga mahatag pod og hope, maghatag og hope si Jesus. Kaysa dihang mingon si Pedro, kay kinsa ra man di ay maluwas. Mingon si Jesus, alang sa tao malisod, apan walay imposible sa Ginoo. And that's a hint nga gihatag nga it's possible to enter this kingdom nga iyang giingon, no? So sa ako nang giingon nga adunay movement when it comes to entering that narrow door from a previous life to a new life, from a different way of living to a new way of living. And that alone entails difficulties. Mao na nga challenging gayon. No? And no shortcut. No comforts, kay it will mean some sacrifices. Diha sa ikaduhang pagbasa, giklaro man sa nagsulat ngadto sa mga taga-Hebreo nga ayaw pagreklamo sa mga difficulties, sa mga kalisod, kay samara nga kamo gikastigo sa inyong amahan, kay tungod gusto sa amahan nga maumol kamo. And if you look at it, how we are being shaped in these difficulties as a person and as a Christian, nga makahatag ka nato diha sa agianan padulong niya nang gitawag og narrow door. Related to from a previous life to a new life, from a different way of living to a new way of living. And that's how we look at our path, our journey towards the kingdom. That's how we look at the narrowness of the door, because it's a journey from an old self to a new self. And it entails sacrifices. It entails kabaguhan sa kaugalingon.
Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna. Ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Kay naman ko'y usahay po ng uban nga ma-arrogante ba? Nga dito, nga sure ball na sila. Nga they have already the way na sila dool sa pultahan sa gingharian. And they are so confident about it. Warning lang. Kadtong naguna-huna nga nakauna sila basin sila maulahi. Ug katong mga naulahi maunahin oy mahiuna. Of course, literally diha he is referring to the Israelites. He is referring to the Jews who were claiming nga sila na aduna nay murag authority, aduna nay right for salvation. Ayaw pagdahom kay basin pag katong mga naulahi, katong atua sa mga lagyo nga mga lugar maupay mahiuna kaninyo. So that means a warning, don't be too confident and complacent. Because of what you are doing now, you are already assured of the kingdom. So mauna nga ang pahinumdom kanato, it's more of how we live our life here on earth. Kung yun sa nato pagpuyo ang ato kinabuhi. Diha sa ato salmo na nindot nga pagkakanta, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita. And that's the basic thing. In the way you live diha sa imo kinabuhi, you are doing the mission of spreading the good news. Diha sa imong pagpaningkamot, sa pagtalikod, sa kanhi nga kinabuhi, nga posible nga anaa sa kadautan ngadto sa kamaayong tao. Sa imuhang pagpaningkamot nga musubay sa dalan padulong sa gingharian, no matter how narrow is it, gaano ka sigpit ang kalsada padulong ni anang maong pultahan, ikaw nagsangyaw sa maayong balita. And the more nga imo gi-endure ang kini nga mga sacrifices, because you look at it as God's way of shaping you, forming you to become a better person, better Christian, then you are on the right way towards that narrow door of the kingdom of God. So hinaot unta nga kana ato mapamalundungan kay there might be instances or kadaghanan sa panahon nga diin mahilayo kita, no? Usahay may kalimot kita. Wala na kita sa dalan. Wala pa gani ang pultahan. Sa dalan pa lang, wala na. Nahisalaag na. Sa dalan pa lang, nahisalaag na. And we thought nga, mauna ni, pero actually, dili di ay. No? So, maayo nga, mamalandong kanunay ni Ana, nga mga pagtulunan ni Jesus, ug mag-focus diha on how you live your life. Doon ay naging nga, ayaw pagpalabig focus sa narrow door. Focus diha sa imo kinabuhi on how you live as a Christian. Kay it will just come. Like what is Isaiah envision diha sa gingharian sa Dios nga giabot ang tanan nga giimbita sa mga nagkalain-laing lugar, no? Maybe sa mao nga bisyon kini nga mga tawhana wala na sila makahibalo nga they will become part of that gathering of the kingdom, but they were just trying to live their life as God wants them to live their life, and at the end they become part of the entourage, the visitors, or part of the community of the kingdom of God nga wala nila damha because they were trying their best to live their life as this should be being a Christian. So mausap unta kana ang ato buhaton. Let's focus on how we live our life. Si Michael Jordan nga maayo nga mo basketball, niingon siya, coach, tagaay ko og upat ka maayo nga basketballista nga kanang mo focus gayud
and I will give you the championship. We need to focus to get that kingdom of God, even how narrow it is. Paliho.